Ay, hello. Hello guys, nanasag ko karon diri sa Claveria. Balik sa ta mag road trip ta from Barangay Poblacion padulong sa Barangay Anii. Nang diya sa Asaan Road man siguro na diya. So dili ko sure. Ipakita lang ako sa mapa na ro. Atong i-road trip karon and ibani ko ninyo sa atong pagsuroy-suroy. Tara, let's go. Wow, tsadaging kuan dito sa kuan no. Na running area. Wow. Static lang gani atong camera. Kaya magmaan na siguro na niyo open mo. next time. Left turn din ta diya. Unahan. Okay, go. Alright. Time check, it's 2:30. Medyo ngit-ngit man yung kwan. Gatubang mong sa init. Init ang kay karon eh. Ang mga niyaging adlaw, grabe ka ulan. Bugnaw kayo dre. Last one, bagyo. Ning Barangay Poblacion. Wow, tsada yung mga kahoy diri ba? Lah, bulldoze na lagi sila. Tsada yung bambu. Diyan na guys, magkwanta. Right turn. Ano siya, Barangay Aniin, ano eh. Mahal yung gasolina dre oh, 68? What? Ha? Mahal yung gasolina dre. Dito sa ubos, 61 raman. Right, dirita guys. Right turn. Kamulo pa nila construct ang pikas nga lane no. Oh, one lane, paan lang puli-puli lang. Right. Dirito nga area katong nananaomi og motocross. Ah, Yan siya. Wala pa ko karot trip man gud. Ano siya? Barangay Anii. Diya ka nang nadya sa right. Mo na yung kuhan motocross. ada ni? Ah,
Rice Oriental. View dire guys. Grabe ka tsada. Oh, tay pala yun tsada kayo. Kasi mo. Wow. Wait, may nanod din. Oh, Wow, tsada kayo. Kudalan. Walang mga kadalan ka lang. sa ubos niyo. Na ay mga kuan mga nagkahoy ba ano. Yan sa tunga ay kamuagi. Wow. Mura siya o kuan sa Bohol ba? Kasi karain ani mo gud. Wow. Sa Adam dahil diri sa barangay Anii guys.
dati. Ni manifest na nato nga Nangarap man. maka kuan Ay dalan diri. speakers. Dito. Asa? Oops. Lah, di ba ni Kwan? Damay nang aligo. Di Kwan? Oops, oops. Oops. Ay, rock road na baka dire. Limutan ako. Ano sa to? Mga tubod? Oh. Tubod to? Oh, Tubod to lagi kaliguan dahil. Okay ra ka ni? okay lang. Skilled because Ang pagbalik karon na ni dito. Nay part nga wala pa na simento. Dire dayon mo ni simentado na dayon ni. no. Bato-bato ka ayo. Di kaya. Inay lang yan. Okay. Okay. Oops. Diyan lang din tataman siguro ba? Kay murag bato na. Dito ka dapit to. Asa? Dito. Kung dani ka. Dire ko? Di ba kalkuan? Maagi sa ka dani Eric. Or sige, lawas na lang. Dumubo naman di po. Agoy. Agoy. Oops. Kasi baka lawas na hasaan na ni. Di na. Diyan na tataman unahan. Hadlok na hadlok. Nakulba na guys kaya yung sakyanan ba kasi ubus ba kaya. Dali bulay daw. Piyot pa kayang sala. Ado na kayo dre oh, simentado. Gabi po kayo kainit ka rin. Guys. Right, diyan na taunahan siguro. Kaya orag. Scared. I'm scared sa dalan. Mura ginani mong gagmay mong dalan daw. Ano mo magbaking ano? Sige ka na rin yun. Unahan pa. Kaya guys sa mga dulog yan eh. Lulog man. Init na. Kuhan sa ibang kuhan. Wow. Oh, look. Daan eh. Saan nakakawi? Wow. Palkata man na. Kalkata na. Palkata. Nay bamboo. Kaning mga puti nga kahoy ba? Palkata lagi. Dahil. Wow. Parehas sa kuwan mo sa talagag itong El Paso. Paso, ano ba to? Ano man to? Gagmay ba man to? Ito yung mga kahoy guys. Oh. May dapita. Di na siguro sa tama no? Laos na lang di unahan. Laos na. Wow, tagas king bambu guys. Kapinyahan man. Mo sino to nakita dito unahan ba? Dito dapit na. Ligod kay Pinyo. Wow, taro kapinyahan nun. Nadres
Mountain view. View asa man nila Lah. eh. Jets. Oh, jets. Dire di Dito. agi ng jets dai. Asa man nila? Wow. Buta sa mi ani. Ato. Oh, sige. Dito brag lahi na nga dalang guro na. Wa ni mo ni tanawan sa mapa da. Wala. Gi-check na ko. Tanong ka kanimo kung sige sa. May bawa na to rubber man ano siya. Rubber na. Oh, rubber tree. Wow, bamboo. Uy, nagano naman lang ako ani bali ba? Wow. Paring kusog yung hangin. Alright. Dahan eh. Wow, tanawa. Grabe. Ano kaya ng mga kahoy eh. Kadabing kaya yan no. Kahoy nila daw. Dapat yung mga kahoy ipil daw. Daan. Parang pagbalik pa. Kira to. Pinta. Baite. Ay, gapumuyot na niyo ba? I'm not sure kung asa na may dapita ni guys. Wala may internet ang good. Taberia pa siguro gyapon ng area. Inaplanan. Oh, Inaplanan? Inaplanon. inaplanan. Saan na ni? Saan ba din ang inaplanan? Hindi. Abot naman may ginaplanan guys. Alright guys, sana din may sa hinaplanan. Abot asa ni dapit ang hinaplanan? Mga saan lagi may nga part daw? Claverium siguro ning hinaplanan. Sana ang tanda. Ibutan na ako dyan sa ubos guys kung asa ning hinaplanan dapita. Kung hasaan ba siya or Claveria. So, dire na lang ta. Alright, backing na lang mi. Pinaplanan. Pang mo atras ko pang kana na. Barangay Kabang. Claveria din yung hinaplanan di ay. Taro, Claveria. Nay. Wala. Sige, sige. Claveria din ni guys. Naplanan ni abot may ginaplanan. So next time dire may moagi na sad padulong sa hasaan. Kung simentado bagay ni diri tanan. Ako sa ning i-check sa Google Map otro, yang street view ba.